happy Sunday! Mapansin pag naman nagligo. Grabe guys, lain nagligo. Guys, kaya dako na kaadjong pagsuway sa kinabuhi. Grabe ito kawa. Tugnaw ka sa tubig na eh. Pagsunod na siya, lagi ko. Nag-ampo sa kudahan. Makayanan tayo ng pagsubok, Lord. Kaya grabe bunawag tubig. Murag aysan. Pero nakahiram po na. Grabe dako na kaadjong pagsuway karon ag pagligo. Kaya sabi nakarelit diha. Grabing bunawag tubig. Labi na daris bukid. Buntag sa dyan. Grabe bunawag tubig. Daga na isa na. Sige pag hinagtak na. Niyang ko na dyan sa isang pagkawaligo. Tanawa, paliguan na dahil kay grabing bahuan ang anso. Paliguan na dyan. Tawa ko na pa. Ha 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 ha. Pero ha, bagat ang tripod, Tir. Kumata ko, Tir. Katungkuan. Katungkuan ba, Tir? Sa pag-guys kay kawa, may sa tripod. Di katong naisaga, nawa lagi. Sige, guys. Mamahaw ko, guys. Kay, dali ko kay. Tugay ko na mataron kay. Kuan man gabi ida ko gibuhat naka kuan ko salida na kanijang salida makaangin lagi mabilar ta. Sa makagikan tayong deposit sa bangko? Dili bang nagtagrami? Ha? Nangutol sa libangan. Nag-deposit lagi. Di nangutol ta pramin, libang ta pramin. Ano libang jadi ay namura. Okay. Kita ba na kayan? Okay guys. Pakita tayo. Yan. Namahon na ka? Okay, pamahon na ka. So guys, nanimot sa kunin dyan guys. Di amday ko kanang bag nga nadawat gikan ni Ma'am Tessa C. Nakita man ni Ma'am Tessa C des mga na. Suwana na dyan kapin ko sa bilog. Kung pag-open ng account, nakita mi Ma'am Tessa C. Nakita gano'n ko bilog dyan. Nansama ka na yun? Ang kap? Nay, giyutoy ka na, ina mo tubig na. Rasag, ya pa ba sa glad eh. Kay mais may gitaon nga bugat nga nagsuks tilaok. Ano hinuon? Di ka ni dali Ma'am Tessa C. Na ako sa YouTube channel. Tessa C ang YouTube channel. Ja. Atong tanawon guys ug sa nisod. Ang cute lagi. Ha? Ina mo tubig na atok ano nanay. Wah, sipa na ko. Ano sa tubig? Sud ipa na hinuon lagi kaon na nang hani may pangaon jo. Mais ta pramin. Mais di lagi magkaog mais kay matag ano. Dai no. So atong tanawon gisog sa nisod ani. Tadan! Ang kuha ko sa usa. Kani, sa instant white, tune up white tining milky cream. Tabangan ni na mas diri gamit. Kaya sa to sa tong butanganan. Ja kani ani mani. BB Perfect Cover BB Cream. Hala, di ka ni si Just Face Republic, di ka pwede dani dek am dati mo. Kaya na mo naman sa BB cream. Pero ako kasuway nga ni nga brana. Face Republic, harap mong pakit-an guys, uga na ning gamit. Sa mali, sapaw ni. Kuan si Zaga na isapaw sa imong moisturizer. Ano ba sana? Alam eh, dali kay maka-cover din sa datuan. Kana na yung mga marks ba? Gaya ko na eh. Talagang tabangan dyan ay Kujisan nga whitening lotion. Char! Harapat ang gidag lotion na tirigay kasta ang hinatag sa among friend nga sister diya sa Cebu. Diya, mga gamit-gamit gawas. Dapat dyan ipadana. Zero Pigment Light. Kujisan. Kung kasuway Kujisan nga lotion, o daw man yung isabon sa una. Karoon man ako kasuway. Tagoy natin katang gamiton tayo. Oh! Hala ni mani! Suwa! Ano sudan? Ay, nga, lotion na nagsuwa. Aday, kinatabunan sila, day. Nagtukang nanay ko. Tuwa. Ang nakasuwat, guys, kay Fresh Skin Love. Uy, ika sa Skin Love. 98% tomato glass skin. Ay, kuha na ni Nay. Kamatis. Kamatis. Mansupas na, kay bawgon sa ng tomato. Ako, nakalimot ko. May nga nagtakog sili. Ako kalimut ta pramin. Namalis sa guys. Soothing Gel Lotion for a nourished and luminous white glow. Kanang ibutang sa K-Beauty. Kuan na ni kanang si Catherine Bernardo may ilahang kuan. Abi jud sa daan ni. Magsuwa na. Na may suwat kamatis. Ha. Na may magsuwa nagsuwa. Tagoy na ibutang sa batangan kay Beauty. Ta salamat Ma'am Tessa C. Ja karon pa jud na ana kuan. Wa ko manghuling sa ambag nga dako. Di ko makanahon na dali haman gisud to sa ilang. Gani nang huling-huling mo ko na kay nangita ko sang jururant kay di man mahong batatos. Ja nakitaan man ako. Di man mahong batatos magbutang jururant or tawas. Nangita ko sa akong tawas kay dito mas ilang tampunan dari. Jamo tong uy hala. Kuan ko Ma'am Tessa si ubag na nice. Salamat Ma'am Tessa si. Oy magkita ra mi Ma'am Tessa si pun kay kuan man jay hilig ko ni mga makeup. Ja. Magpa-makeup ko ni ja kay wa ko kasuway og kanang gi-makeupan bitaw ko nga laing taw nag-makeup. Asa man day? Wa ko kasuway guys og
kana na gimikapan kog lain kay mag-makeup ko ako raman. So gusto ko musuway og unsay porman akong lain mo touch bitaw sang now. Gaman ka na. Wa oy lain man to maram kog naog iring dito kana bang makeup nga. Kanang lami ka maudot sa makeup nga natagoy na nga dapat mo ning pang baligja. Aso sini pang baligja nga dot kasi kana pangatag lotion be. Ja. Lami naman ko jik ka Para ba ko na maham. Ano ka naman ay? Kujik, di pa na ka ng kujik ng ingredients ka na. Ako ganahan na po ko na rin skin white dye. Mang lotion pagkaansahay, hindi man yung magliguhan, magutang pagkagtawas ha, arang way batutos. Kani, muangay ko na yung lotion na kaya butang ni mo, mura kag maputi. Nasa instant whitening effect. Mas masay ko gamay. Nasa ka ako kay ligo. Ito rin lususo. Lususo tarong, nga lususo. Dari. Tarong, Irang ligo na. Pumali ka nag-blood tear. Mga tadi sa katagang kuan. Kalawasan sa katagang Mauna, kahit kag bunag-bunag, ingan ka na, dili ka mag-inom-inom na ng mga sagun sa ngawain, sagun sa kay product na sinuhang tambaw. Isa sila nagbalik sa bagter, kaya hindi mo na panang ipamalig dyan. Bubuhay na pa kakadyo. Bubuhay na pa kaskorupsyon. Pero ako na rin gamitan ka ron, kaya lumagwa pa ko ng kuwan. Kasi ano sa Face Republic, ang gamitan, swadza na gamit. Ngit ako sa amin. Ano ba kang sa amin dari lang? Dahil pa tayo. Awan dyan na guys, mukhaan sa ako. Say saging na ito. Uy guys! Yun. Ang pasyon! Lucio. Ay, Lucion. Di ay, pasyon. Uy, gahapon ako sa giingan ninyo. Nga hangit pakita yung pasyon fruit. Wa doon na mo. Di ang guys. Ano na? Passion fruit. Gikanis dyan ni Mary Grace Gara. So, katong ang pagumantang bitaw ang share sang FB page ka Arlami amo kanta. Ang isang YouTube channel kay Mary Grace Gara. Arlami acting. Nga di mo magmahal. Liwat ka na ito. Liwat ni Terry. So, na passion fruit. Si Terry rin mukhaan na ni kay nagani ko. Ay, gigasang. Kanikawan, mapukugdaan dito sa ila. Gawan ko ba yung tapra? Ang mukhaan ka kamo tita-tita di mo dahil. Namor na juice dahil. Mukhaan makudaan dito sa ila. Katong yadto ko kay hilaan makudaan sa ring adlaw. Ganda, nanugit ko. Mana, hangidadaan sila dara na makakaon ko. Kailangan na source of vitamin C sa drugs na talagaan sa plato. Ano naman ang plato-plato na eh? Asa kong saging. Yate, dada po rin sa aster. Di, magkaan pa. Ito mga gamit ba? Gamitin ba? Hindi mo magkaan na. Kaan kong saging kay... Lamin ng saging kanon kay... Makahatag ng kabaskog. Kalawas. Apa ko Hindi man, apanay, pero bugtokon. So naman ako pamahawa na rin suwa dyan yung perfect cover BB cream gikan ni Ma'am Tessa C. Karon po ko kaswag nga ni nga kuan. Nga ni nga brand. Pero tinggamit ko BB cream. Uwan na! Diyan na sa undoy guys. Ikuha na kong undoy. Magkuha na tagamay dari. Itang ibutang sa itang... Gani badan eh. Tawag gani. Wala di man magkuha. Ay, huwag na nakuha. Silupin. So, magkuha na tagamay. Ah, isang color. Mumatch ba ka nisang naong? Violet, betul. Di man, brown man. Kaya ba violet na yun? Naong ma-violet po, mura nag-avatar. Green, may itong avatar. Kamutra. Green, avatar nga blue. Blue ba yun? Nani mo kuhan? Hala, puti. Nani mo alcohol? Hala. Puti. Ito kaya na naman. Puti, magutos mamtisa good. Hala, nansa naman ni. Naghanap pa tayo. Nadaghan na ginakabi mo kung Tanong ba na? Pero puti. di ka pwede dani kay mura kagkag. Itaas kay mo oxidize manggod ni. Acidic man ko. Bisag hang ibutang sang na nga puti ah. Inig human na inig mo ko ana si Ja mo sink in. Ugutag sap na si Ja. Kuha na si Ja, inig katatod match as ang color. Dani, di ba ning match na? Ano? Match ra. Nganin ning mga acidic guys kasi nakarelate. Kay og mupalit kog foundation guys kana dyan puti ang naong. Kay og mupalit kog match ra sang color. Matingan alam mo ko ni katatod nang ora nang itom ah. Maitom. Mo nang agang palitan dyan kana dyan puti-puti. Light nga shade. Hala lami, arlami aja ni ka apply ka smooth. Arlami aka jo agresol.
Ara ka gwapa dyan. Hilingan. Di ka bantay mo guys. Marang ning glow si dyan. Ning glow. Ako kay... Ang mga play kong BB cream guys. Kuan ragadod. Kamot ragadod yung ibutang. Pero foundation. Magamit ko og brush kay or sponge kay. Ang foundation ng good guys. Arang kastik eh. Kani kay... Kuan man si dyan. Ang BB cream good kay mixture man good ni siya sa skincare og makeup man good ni. I-mix. Mo nang lamiin si Jabe sag kamot try mang apply smooth rasjag application kay kita mo murag nag-glow. Smooth rasjag application kay naaman sa moisturizer daan. Lipstick. Ang lipstick from Avon. Oy guys, first time din ako ma-appeal og choir. Praise God, kay. Na-appeal ko. Excited na ko. Gikupihan ako ni Mus kanta doy. Nagkukupi ako ni mo gabi. Mura. Kata doy. Let's go. Ay, may bag from Ate Jocelyn. Nay, pangalan mo, Nay. Bye, guys. Service guys. Alas 12 jud untop. Mo adto mi karon sa among churchmate kay nagpadidikit man sila sa ilahang baby og sa ilang new house. Invite man nag mga members nga dito maniudto. So maniudto ta karon sige lamang ta ri panukos gajud. Tara guys, umanon gyapon mo na. Let's go. Video man ko ni. Smile lagi na video.